Ang maayong balita kabahin sa Genesis Kapitulo 1. Ang sugilanon sa kabuhatan. Sa pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan haw-ang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niya adlaw ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niya gabi. Milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Mao kato ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka wanan nga magbahin sa katubigan. Og nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos og nahimo kini. Ginganlan niyang langit ang wanang. Milabay na usab ang kagabion og miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig sa ubos sa langit aron motungha ang yutang mala. Og nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mala og ang tubig nga nalain ginganlan niyang dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom. Katong may binhi o katong mga kahoy nga namunga. Og nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Milabay na usab ang kagabion og miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mahinungdanong mga panahon. Udan-ag kinisala sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan. Og nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag. Ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron magdan-ag sa kalibutan ug maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabii ug malain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan. Og nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan o giingnan, sanay kamo ug lukpa ninyo ang kadagatan. Kadto sa mga langgam, mingon siya, sanay kamo. Og milabay ang kagabion og miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalanlaing mga mananap, mga kayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap. Og nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa kayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat og nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Sila maoy magduot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babaye, sama sa iyang dagway. Og gipanalanginan sa Dios nga nag-ingon, panganak among daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat.
ug lumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Og nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat og nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion og miabot ang kamuntagon. Ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw.